Ito, nasugbo sa salo. Okay. So yan, tuloy-tuloy ang biyahe natin papuntang Barangay Osmeña. Tulay, entering the Barangay Osmeña. Okay, welcome. Okay, klaro na ang mga bablay sa Barangay Osmeña. Okay, bagod. Happy Fiesta. Welcome, Porokwan. Yan. Nara mini fins. Ay ikaduha nga arko. San proyekto san mga opisyalis sa Osmeña. To. Madikolor ho kanra. Oh, yan na. Pabaysaysan barangay. Ay katulong Arco Osmeña Elementary School. Okay, we are now in the proper Barangay Osmeña. Sabay siya kan kuan Arco. Sabay siya karakalji. Di kita. Oh, di mana na ako mangkuno kuan? Ba subscriber ko. Oh, ijo Vicencio. Subscriber ko ini. Pinamatro naman. Okay, kabay sa'yo. Happy Fiesta, Barangay Osmeña. Kabay sa'yo kan banting. Ayan. Madiretso kita nga to sa simbahan. Tara. Kita. Okay. Okay, yan. May alugan didi. An kandra didi. Kuhan sa tubig. Yun na, oh. Sarayawan. Oh. Waray, kuhan. Malimpyo. Waray mga butang. Kay sarayo ko tayo kagabi. Kuhan man. Pandemic. So, waray sarayaw. Auditorium San Barangay Osmeña. So, diretso kita nga to. Gapon orange scramble. At sa main street, dito kita diretso. Okay. Basi sa kan rakali. Yan, no? Tuloy-tuloy ang aton biyahe. Basi sa kan kuan banting malan diri la pandemic patron na patron ko do arin basi pagawayan baryo diri kay oh pati mga ala dong basi yo ada saya cek kita din na sa pinakahalabang kalye San Barangay Osmeña going to Barangay Chapel. Adi, maya kuan nga kwarto kar waray-waray. Chacha. See you. Okay. Akandra Arco, Porok 3, welcome Arc. Ano? Yan.
pinakabasikan ra mga kuan. Mga tanaman sa kalye. Purok number 4. Number 4. Jili boy, api. Uy, ngayon pag Api. Odi. Ito na. Mana dan misa. Ini kanina pa humana. Ora na. Ora kita buat temis, ora na tahu. Mana? Putra, diretso kita gihapon sa simbahan. Simbahan Happy Fiesta, Barangay Osmeña. Altar. Señor San Roque, Patron Saint, San Barangay Osmeña. Okay. Purok 5. Watering station. Watering station sa Barangay Osmeña. Palhog. Matulog. Yan. Tika ito sa bukid. Subscribe, likes, subscribe.